Karon adlaw sa Biyernes sa ikasiyam nga semana sulod sa tuig. Sinugo ni Anghel Rafael si Tobias nga anak ni Tubit mitabang pagkuha sa ingog himbis sa mga mata ni Tubit aron sa makausapa makakita siya sa kahayag. Ang pagkaayo ni Tubit mao'y tukmang pasumbingay alang sa usa ka tinun-an nga buot mukabig sa iyang kaugalingon. Kitang tanan adunay ingog mga himbis sa atong mga mata ug mga kasing-kasing, mga buta nga nagbabag aron dili kita klarong makakita ug dili makahigugma sa kinasing-kasing gayud. Kining ingog mga himbis mahimong daghang mga butang, pananglit, ang atong pagkahigot sa atong mga kabtangan o sa kalibutanong kahimtang, ang atong pagpihig, kahadlok, kalagot, garbo o kasina. Pinaagi lamang sa pagtangtang niining mga himbis gikan sa atong mga mata ug mga kasing-kasing nga kita tinuod nga makakita sa kahayag. Apan dili sama sa gibuhat ni Tubit, alang kanato ang pagtangtang sa mga himbis dili lang sa makausa ka higayon. Hinuon ang kinabuhi sa pagkatinun-an nangahulugan og mapadayunong pagkabig sa kaugalingon. Matag adlaw, naningkamot kita sa paghinlo sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga motibo, pagtangtang sa mga himbis gikan sa atong mga mata, pinaagi sa atong pag-ila ug pag-angkon sa atong mga sala ug sa paglikay sa mga okasyon nga magbanlod kanato sa pagpakasala. Bisan himuon nato ang labing maayong paningkamot sa pagkabig sa kaugalingon, dili nato kini mahimo sa kaugalingon lamang. Mosalig kita sa grasya sa Dios aron matabangan kita sa pagtangtang sa mga himbis gikan sa atong mga mata ug kasing-kasing sa ingon makasulod kita sa kahayag sa Dios. Pamalandong. Unsa man ang mga daw himbis nga nagbabag sa akong mga mata ug kasing-kasing? Miila ug miangkon ba ako sa akong pagkamakasasala? Gilikayan ba nako ang mga okasyon nga magbanlod kanako sa pagpakasala? Pagbasa gikan sa basahon ni Tubit. Niining tungura, si Ana naglingkod daplin sa dalan nga nagpaabot sa iyang anak. Sa wala madugay, nakita niya siya nga nagkaduol o gitawag niya si Tubit. Tanawa, ania na ang atong anak ug kuyog kaniya ang iyang higala. Sa wala pa sila mahiabot kang Tubit, si Rafael miingon kang Tobias. Ang imong amahan makakita pag-usab. Isighid lang ang apdo sa iyang mga mata ingon og usa ka haplas. Ang tambal makapakupos sa puti nga habol-habol sa ingon nga mapanit nimo kini ug mahiuli ang pananaw sa imong amahan. Midagan si Ana ngadto sa iyang anak, gigakos niya og misinggit. Karon nga nakakita na ako kanimo nga buhi anak ko, mahimo na nga mamatay ako nga malinawon. Ug mihilak siya sa kalipay. Mitindog si Tubit ug nahisukamod siya ngadto sa pagula sa patio. Si Tobias miduol kaniya nga nagbitbit sa apdo sa isda. Iyang gihuyop ang mga mata sa iyang amahan ug gigunitan aron malig-on. Miingon siya, ayaw na karon kaguol amahan. Unya ang apdo gisighid ni Tobias ug sugod sa kadaplinan sa mga mata ni Tubit, iyang gipaksit ang puti nga habol-habol. Migako si Tubit sa liog ni Tobias ug mihilak sa kalipay. Unya mituwaw siya, makakita na ako kanimo. Anak ko, ang kahayag sa akong mga mata.
Dayga ang Dios, dayga siya tungod sa iyang kahalangdon. Dayga ang tanan niyang balaang mga anghel. Padayunon unta niya ang pagpanalangin kanato, dayga ang tanan niyang mga anghel hangtod sa kahangturan. Iyang gipadala kanako kining sakita, apan karon makakita na ako kang Tobias nga akong anak. Unya sa dakong kalipay, misulod si Tobias sa balay ug nagdayeg sa Dios sa makusog nga tingog. Gisuginlan niya ang iyang amahan sa kalampusan niya, nga dili lamang sa lapi ang nadala niya, kundili nakapangasawa pagayud siya sa anak ni Ragel nga si Sara, kinsa nagpadulong na ug sa dili madugay moabot. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Dayga ang Ginoo kalagko. Dayga ang Ginoo kalagko, daygon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko og pagdayeg ang akong Dios samtang buhi pa ako. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo matinumanon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, naghatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nalukapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo, apan iyang gibawo ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan, ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dayga ang Ginoo kalagko. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyang Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tawo malipayon nga namati kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.